Yo, what's up? May muntag sa inyo mga langga. Karon ako'y lakaw. Adto ko pa dong sa atong kauban nga vlogger dire sa Dakit. Sila BR. So ilang YouTube channel kay Sugbugoy. Karon kay magbuhat sila og shooting na sila film niya. Adto bisita ko sila. Pakita na ko sa inyo ha unsa metabo sa karong adlaw nila karon. So kita-kita ta dito. Among sabot day nga oras day kay alas 8 nya. Mutlang. Sing biyahan ako ron. Kanay. Sayong kay good. Sayong kay ko. Always late. Kaya maabtan pa sila dito. Yan, namin dire sa ano. Balay nila ni Juan DR. Sup? Shout out. Filipino time. TV. Filipino time, mga alas 8 kaya na imong alas 8 pre, sayo pa. Wala nagmabot tayo 8:59 basta kay alas 8 gyapon yung daog ba na? Mo may sabot. Mga bantang kabera. Nakakumpleto na. Nya tara. Amo to aktor. Gi. Try. General Professor si Dato. Concepcion. Babat. Let's go. Dato na may malakaw na may. Oy, Bye-bye. Barabat. laplin mo dong. Yeah, padulungan kami dito sa mga padulungan. Padulungan kami sa mga padulungan. Guys, akong service eh. Atong driver ba? Kontak na rin. Nagtawag driver. Asto guys, nila eh. Minusin lang kuan kanang. Wala man atong pakit atong driver 150. Oh, minusin nila kuan, minusin nila. 149 na lang kay. Oh, nalit. Dalit, 149. Minusin. Batig diyan, batig service. Pating service. Order bus. Mo ni mong 150 pak yun eh. 150. Ito lang may minus. -1 kay Dalit. Patig na, -1. Sir. Pagpurin to ba? Na namin diri sa ano? Ilahang shooting area. Area. Gan. Kanang tao bi ay. Hello. Ano mag-rehearse ta, Okay na to. Yaway. Dahil sit up na sila ang ano? Lang binyo diri. Nag-rehearsal. Ta dire chill. Marag chillin lang kabilin di ba dol? Di ba dol? Okay ra ka dol? Kira. Lagi. Payungan ta ka direk. Kaya kagkuhaan ko Charles. Payungan ta ka direk ha. Sige. 1 2 3 ah. Yun. Ito bangin mo dad. Sige lang ha. Feeling good. Fokus lang. Fokus lagi dah. Fokus lagi. Kira konta. Ako tong gipayungan tong direktor. Nagpayungan nito direktor to. Okay ra kita to buwag mag. Oh, kamatso ni Gerald Anderson. Layap. Ataya. Gerald Anderson di Blandi. Blande edition ni Gerald Anderson dai. Gerald Anderson Blande edition. Masay koko sa kugihan guys. Oh? Lapo kayo? Mari tiligo. So mana sila shooting no sa kuan? Ilang tawa. Ilang trailer. Kaya na sila gikuan. Suporta ni Gani TV. Sakaran manguli na mi. Subscribe. Sakaran manguli na mi pa daw no, mana sila silang kuan shooting. So hope nga tanawon ninyo ilang video sa ilang channel o sa ilang page. Dapat ko nga na-enjoy ninyo ilang kuan video nga gibuhat. Oh, mo na sila.
Sugbugoy. Salamat sa suporta. Ato, kita ato mana. Kita ra man magkuan. Kisa mo na magtinabangay, di ba? So, Karon na goy. mo siya no? That's all for today. See you on my next video. Anoy out. Bye-bye.